Mulakaw sa Kobe. Asama to, be. Barkada. Birthday mo gud nga karon. Mamirthday ka. Nga, pag sa'yo uli ha, ipalabig, inom dito. Nga, nakikwarta dira. Wala lagi. Nara, pamampog ko'y nabilin diri, Na, dalaan na. Salamat, May Ani, Biha. ambag-ambag dito, Salamat. Basta pag-amping, ha? Oo. Pagtugay uli. Ito palabig inom, ha? Sige, ano ka ba? Pag-ayo-ayo. Bi? Nanaday ka? Uy! Bi! Saan taon ka? Basta man imong hubog ka. Kanyang kani ko sa mga kanihan mo. Pag pagpalabit ko yun, hindi ka hubog pa. Lamin mi sa kakawag ilog. Sa'yo mo takaguli pero pati naman po ni mo hubog ka. Saan taon ka? Dila. Dali na, basta na din sa sunod. Dali na sa sunod. Ha? Asa may to si Benji, Gabi pa nila ka, Usa namang uraso, wag yan kung nakauli ng takuanan, Si Benji, wag yun mag-una-una pa. Dagan pa kay trabaho na ni Balay, dagan pa kay labunon, dagan pa kay gugason. Hindi mo na ba lumutabang ng tawanan ni? Wag mo tayo trabaho ni siya, Pero yung tawanan ka mo. Sityo din tawanan ni? Tinangayaga. Pero ako din buangan ni? Uy, Benji! Bangon! Saan ito ka? Gabi pa ka nilakaw. Hindi ka ron, nabutag ka na ka, dili na ka natulog ka ng gawas. Muna, Benji, ikalingo na kag-inom. Saan may taon ka, Kalingo na magikot pabadlong. Tao! So, makinahimong trabaho, panglaba ha, labi na. Ay, buntag na ka ni uli. Labi na. Langgo naman ito di Gamgo.